Oh, karon kay gibuntisan man nimo. Ihanay ta mo, okay ra? I-plaster ta mo, di ta mo pasagdan. Okay ra? Okay kayo pa. Ay, call di ay. Nonsa ka? Basig na ngala na ron, masukahan ko ha? Sama. Ano, sorry pa. Samantang, magulo mong katag-partly. Pakimo kay tagpatri, diritas gawas kay ngit-ngit kay sulod. Unsa nang pud ni pa human ang nagsulti? Pasagdi gud na imong papa. Unsa ra po di ay? Ay, ihanay taning mga bata kay di ko gusto mangingani ra. Mabuntis ra, makabuntis ra nya wa kabalog. Na. Lingkod dire, Grace. Among duha. Dol dire, dol. Takdali. Pa wala pa rin tanahuman? Asig supak bakit tinuyuan biya ni nimo? Tugdi na ba? Kinapa po kay trabaho. Oh, karon kay gibuntisan man nimo. Ihanay ta mo, okay ra? I-plaster ta mo, di ta mo pasagdan. Okay ra? Okay kayo pa. Ay, call di ay. Ay sig papapapa ba? Pasagdi na ron. Pagpapanan ako. Opa. Good. Sige, ingani ron ha. Pila ka kabulan na nabuntis? Kanang kuan pa. 1 month and 2 days and 25 seconds. Sa mananganong na may 25 seconds. Gilis tagyo dahil ninyo? Opa, tinuod na nahitabo ning tanan. November 30. Alas sa buntag, magpamahaw, ulan-ulan pa jud. So tulo ka bulan na yun di ay. Karon, mahimo na kang lula. Sugot ka? Excited na po ko magkaapo. Unya pa unsa may plano ani? Mamalayan ko ninyo, call. Si Ronron mamalayin ni mo, dili kami. Wabag kami day. Karon dayon sa may gipangbati ni mo. Dili magsakit imong kuto-kuto? Dili ka magsuka-suka? Nangala man na siya pa. Unsa man niyang gipangalaan? Sige ra ginog tuyo. Lami mang good call. Yung anak-anak, itong kaayo. Kadag-kadag pwede pangalaan nga nung tuyo. Mao may ang gusto. Oh, kay buntis naman imong uyab, dapat na mo'y PhilHealth. Pagkuha mo ana, magtigom mo, mag-alkansya mo, dili bukon, dili koton para ipalit og kape. Undangin na imong bisyo kung nakay bisyo, ha? Tama nang gingon sa inyong amahan. Para inigbuto ang bata, namoy magamit, namoy tigom. Nonsa ka? Basig na ngala na ron, masukahan ko ha? Sama. Ano, sorry pa. Kadagdag sukahan, pwede sukahan, ako'y sukahan. Sorry pa. Astang asrumas imong suka. Kanang Sorry. di ada ka ni suka, ganong sako pa lang kang naong suka. Aslom kay kag suka.